Gipasabot sa Davao Light and Power Company atol sa sesyon sa Davao City Council kagarina buntag ang pagsaka sa ilang singil sa kuryente human sa daghang reklamo sa mga konsumante. Dugang detalya sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, giklaro sa Davao Light and Power Company nga wala sila nagpataas sa singil sa ilahang distribution charge. Ang misaka, mao daw ang generation charge o dili daw nila kini kontrolado. Gipatawag sa Davao City Council ang opisyal sa Davao Light and Power Company aron ipasabot ang kalit nga pagsaka sa singil sa kuryente nga daw wala maanunsyo sa publiko. Kinitungod daghang reklamo ang madawat sa mga konsehal gikan sa mga tao labot sa labihang kataas sa bayad sa kuryente sa syudad. Kaniadto 9 pesos ug 50 sentimos ang singil per kilowatt hour. Karon 13 pesos na. Sumala sa DLPC, ang generation charge ang misaka sa electricity bill. Ang ginungdan mao ang pagsakasab sa presyo sa petrolyo sa world market. Imported man gud daw ang ilahang petrolyo nga ilang ginagamit. Nagmahal na pud daw ang coal. 50% sa ilahang ginakuhaan sa kuryente gikan sa non-renewable source sama sa diesel ug coal. So these coal and diesel plants are the ones that went up. Its cost went up. Mainly because of the world market prices of fuel. Coal, to give the honorable council the proper perspective, coal has gone up 8 times. Diesel or crude, which is also part of our non-renewable portfolio, has gone up 2x of its cost. Gi-question usab sa ubang konsehal ang DLPC kung gipahibalo ba nila ang mga konsumante labot sa pagsaka sa singil. Sa bahin sa Davao Light, doon na kuno sila ginahimong advisory ingon man pagpasabot sa pagsaka sa singil pinaagi sa ilang social media accounts o website. I would suggest that maybe we can request the Energy Regulatory Commission that every time they do public hearing regarding the rates of our electricity, they should invite, officially invite the representative from the city council, from the executive department, from the mayor's office, also invite consumer groups, no? Because we don't want na magkaroon ng doubt ba. Giklaro usab sa Davao Light ang issue kalabot sa ilahang mga metro nga kuno dili mao ang reading. It has come to my attention that some of your contractors or subcontractors, they are reading the meter from far away as if according to our constituents para daw may telescope ang mata kasi malayo masyado. In our gadget, we're using cell phone, your honors, in doing meter reading. And in that gadget, we put some stringent measures to ensure that we do correct reading. Hinoon, doon na naman daw ginahimo ang Davao Light aron mapaubsan ang singil. So what can the consumers expect? Will we have a better hope for a better power situation, or would it be bleak for Davao City or for the country? We have increased our contract capacity with National Power Corporation by about 50 megawatts. So we signed our contract, and it's subject now, I think it's in the its final stage for approval. So the 50 megawatt will introduce something like 10 to 20 centavos reduction in our rate. But that contract will kick in by December 26, 2023. Nanawagan ang DLPC sa publiko nga magdaginot og kuryente ug kun do na may mga reklamo, pwede daw nila ipaabot sa ilang opisina o dibakaha sa ilahang social media accounts aron maaksyonan ang ilahang mga reklamo. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.